Kumusta na sab higala igsuon ang panalangin unta sa atong langit nung Amahan sa gihapon maanaano kanatong tanan og welcome sa lain na sab nga hugna nining ato nga pagtuon susi sa ato nga mga balaang kasulatan. Nawatoy pa dayon maigsuon ang pagtubag sa pangutan ng why preach the gospel if God has chosen people? Nganong magwali pa man sa maayong balita ni Ginoong Hesukristo kon ang Dios naa man di ay katawhan nga iyang gipili ngadto sa kaluwasan. So ang tubag maigsoon una tungod kay ang Dios nagsugo nga iwali ang iyang gospel. Makita nato na sa sugo sa tong Ginoo sa Great Commission sa Matthew 28:18 ngadto sa 20 o usab dito sa Marcos kapitulo 16 bersikulo 15 no nga preach the gospel to every creature. That is the first reason. Na ikaduhang rason maigsuon nganong iwali nato ang gospel bisag dunay pinili ang Ginoo nga katawhan ngadto sa kaluwasan mao kini nga it please God to save sinners by the foolishness of preaching. Gikalipay sa Dios maigsuon ang pagluwas sa mga mutuo. Mo na kalipay sa Ginoo nya gipakabuang na suban ang pagwali sa gospel. Mato pa ni Paul sa 1 Corinthians chapter 1 and then verse 21. He said, "For after that in the wisdom of God, the world by wisdom knew not God. It pleased God by the foolishness of preaching to save them that believe." Unsa daw higala? Sanglit ang kalibutan pinagi sa kaalam niini, wala man muila sa Dios diha sa iyang kaalam. Gikahimutan sa Dios pinaagis kabuang sa atong ginawali ang pagluwas kanila nga nagatuo. So mo ni paagi sa Ginoo higala, no? Ang iyang mga pinili, iyang luwason unya ang instrumento ang gospel sa ato ang Ginoong Hesukristo. Na si Kristo mao ang manluluwas. So iwali na higala tungod kay na may mga katawhan ang Ginoo nga giandam, no? Unya ato na makita maigsuon ini ikatulong rason. Ikatulong nga reason maigsuon mao nga God called His chosen people through the preaching of His word or of His gospel. Ginatawag sa Dios ang iyang katawhan pinaagi sa iyang maayong balita. Please turn your Bibles sa book of 2 Thessalonians and then chapter 2, then verse 13 and verse 14. Unsa may giingon din ni Apostol Pablo, Apostol Paul sa 2 Thessalonians 2 verse 13 and 14. He said, "But we are bound to give thanks all the way to God for you, brethren, beloved of the Lord, because God hath from the beginning chosen you to salvation through sanctification of the Spirit and belief of the truth." Sa daw higala, kalipay daw ni Pablo, no? Sa kaunay, maghimo na siya mga pagpasalamat ngadto sa Dios tungod sa mga Christians dito sa Thessalonica. Mga minahal sila sa Ginoo tungod kay sukad pa daw sa sinugdan sila gipili sa Dios aron mga luwa sila. Pinagi sa pagbalaan sa espiritu o sa pagtuon nila sa kamatuoran. Nira 14 higala. So doon ay eleksyon verse 13. Verse 14. "Whereunto He called you by our gospel to the obtaining of the glory of the Lord Jesus Christ." So kining mga pinili maigsuon sa Ginoo ngadto sa kaluwasan, bersikulo 13, ikaduhang Tesalonica 2:13 diha sa 14 maigsuon pagatawagon sila pinaagi sa pagwali sa gospel. Mao na nga kita maigsuon by the grace of God nga nahibalo nimong kamatuoran, nagtingwa nga mudaghan pa ta ning mga programa nato maigsuon sa radyo, no? Kung atong tanawon diri sa atong YouTube channel, maigsuon natay pipila ka mga programa sa different radio stations. Ang purpose maigsuon, this is a daily radio program di lang ni once a week maigsoon kundi matag adlaw gyud nga programa. Ang tinguha nato aron mawali ang gospel. Aron nga sila nga mga giandam sa Dios sigala nga iyang pagaluwason pag-abot sa panahon motuo kana
og tingali ikaw dai karong naminaw, tingalig nakita nimo imong pagkamakasala, higala kinahanglan nimo maghinulsol ka sa imong mga kalapasan ug kinahanglan nimong mosalig ni Kristo kay siya lang ang makaluwas kanimo. Ug maisgutan nako, maigsurod na 'to nga pagtuon, isgutan nako nga dunay mga example sa Biblia, katawhan nga inandam sa Dios, pinili sa Ginoo nya giwalihan og sila nangaluwas. Sige atong tapuson ni ato nga pagtuon. Og salamat ha sa makusap pa sa inyo nga pagsunod ini matag adlaw. Og sa ako nang gikaingon nga i-share kini ngadto sa inyong mga kahigalaan aron sila man usab mahibalo nining maong kamatuoran. Mag-pray ta. Salamat Lord sa imong mga pulong nga karon napamalandungan usab namo. Mahimuot ka Ginoong magkapanalangin niini. God bless matag usang kapaminaw tungod ni Kristo nga among Ginoong maluluwas, amahan among gisalig ang tanan. Amen and amen.